Kabongga na lang gyud sa mga witness kunuhay sa AGK. Uy, naabot gyud sila dahig Netherlands nga wala sa oras, wala sa ilang pangandoy, walay gasto, walay kuskus balungos, walay pag-antos sa pagpila-pila para lang sa pag-apply og visa. Ang ilang gamit script ra gyud nga maghilak-hilak sila nga naagyud sila pinaglaban kunuhay napatoy katong isang babae nga sapaw-sapaw og ngipon nga gi-interview kung unsay nahitabo sa iyang igsuon. Oo. Wa ka rehearse na basig di ka mabayaran ana tarungag jud in taon. Tarungag yun ang imong pamaba nga makatuuhan ka kay na. De, kagyod mabayran, maimpas gyud. Pero at least, nagbotch-botch pa ka sa Netherlands, oh. Di ba naka-ready ang inyong ateng, nagbotch? Oh, winter ang drama. Study sa imong script para di mabulabog. Tavang mananavang! Narayon di ay! Aw di ay! Kaayo! Narayon!